Dili kita sa Gensan makasama kay Malampusong na rescue sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection kung BFP. Kauban ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa ingon man ang Police Station 1. Ang usa ka Slovenian National nga mikatkat sa usa ka poste sa Kuryente sa Daprosa Avenue, Barangay West Gensan ning adlaw'ng Sabado, May 30, 2026. Sumala pa kang Dr. Bong Dasera, labaw usa ka oras nga napabili ng Langyaw ibabaw sa poste. Dugang ning Dasera makasama nga ikaupat na nga higayon kini nagbuhat og senaryo diin una na kining nisuway og ambak sa hotel nga temporaryo nga gipuy-an niini. Gani gilayong giresyo kini sa mga otoridad ug gidala sa ospital human gipasakitan ang kaugalingon. Sa karon makasama gikustudiyan ang Langyaw ug kasamtangang giposasan aron di na mapasakitan ang kaugalingon. Subay ni makasama sigon sab ni Dasera ang nakig-coordinar na sila sa Department of Foreign Affairs kun DFA aron maatiman ang maong Langyaw. RMN News.